manan sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Joms. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tuwang tatampo nagdasingan ka Jones. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano kung magod kung dili ka makahuman? Gamay na malay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na kabuhaton. Ha? Ikaw mo yung paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano yung mama mo sugod ka? Ngawa mo gani na mauyunin nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba, good. Usa pa, mahal ako si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw-naaw na kang patiwason ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matol pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Arin dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man ni mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasag di lang good ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba'y nigasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy. Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako la'y pangutan-o nimo, wag yung kung makauyan ana nga ikaw mo'y ni pa-eskwela ang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok na Ay, murag ugma. Makuha na tan ako. Aw, mahinon, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na cute. Aw, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit. Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kaya to. Kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ay, nang nagulaw na, Joms, thank you gid kaayo ha. Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo, be ka. Gamay na lang, bay. Mahuman lang, eh.
Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong, uy, okay ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Uy, bay, Jones! Bay! Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang ka eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Naibaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay, Jones. Babe, mananghid unta ko ba? Inigugma, doon nami buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na maganay kakulian, ignalan ko ha. Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa na si Ila? Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Nagsabot na nga mula ka karon pero hangtod karon. Hindi maghapon ako makontak ang yung cellphone. Noon sa magkani siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot pa may nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off may yung cellphone? Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa so. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Mapapaghihapon siya. Dong, di barug na mangkot ka. Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Mapalihog na lang akong ingon niya nga dinhikugikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Jones? Maayo kay na ulit na ka. Mag-istorya tas gos. Sumay na itabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot na nga magkita ta? Jones, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ila. Nasa ko akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin akong piniriso. Feeling na ko, ako'y katungod bulaag kung ako lang. Ila. Mom, please. Pasagdion na ko. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka na yung gibuhat, bay. Human sa tanan akong nabuhat niya. Yan akong gibuhagan.
Oh, base in tinuod sa Diyod nga, muro na siyang natuok sa imong dinadaan, bay. Nagdibuko ko na sa dapit ako nagkasa. O man ako siya bawali sa tanan. O, magmonitor ko niya kada oras. Pero wala man lang magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat na-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay, Nganong niya ka? niya ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Kasi imposible. Ano man? Mahal pa mo na ito ang usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Usa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Usa? Asaylo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Nalisya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Ano man ila? Ano man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod. Gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhat. Grabe ka. Grabe ka. Huwag kay konsensya. Jom, sorry. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Joms nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga regulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maritas, 45 anyos, byuda ug may mga anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati.
aron inyong hisabtan. Sugdan ko si dihang namatay ang akong bana, ingon ini ang mga panghita ko. Nga nang nibiya man ka. Magusa naman lang misi mo mga anak, kawa naman ka. Mahusto na. Pila nakakaadlaw nga sige hilak. Dili man na makaayo ni mo. Ito, ma. Niya pabaya ni Ate Joanna. Magunsa na laming duha. Kung hasta ikaw, mawa na mo. Mga anak. Ma, kung muundang na lang ko sa akong pag-eskwela, ano makatabang ko nimo dinhi. Dili, Joanna. Kaya ranin ako. Maoy akong gusto nga mo focus mo sa inyong pagtuon. Pero ma, Ayaw ko'y pagkinahi sa ukod. Sa ako nang giingon. Kaya tamong buhion sa imong manghod. Ug mo'y akong gusto nga makahuman gyud mo, day. Pahalag lisod. Basta para ninyo akong kayahon. ma, Ay, alas 5 naman di ay. Mga blin ako sa kong bakery. Maayong buntag, day Marites. Ay, Noy. Kaya niya nga pala ako, day. Balik 20 lang. Ay, sige Noy, kadiyat lang ha. Day, Noy? okay ra ka? Okay naman ko, Noy, nga na di ay. Murag magluspad kayo ka. Mao ba, Noy? ma, ingon bitaw ko nimo nga muundang lang ko. Total dili bitaw na mudakan ng eskwelahan. Di, Laki. Ano kun ang tuig nga imong palapyon kung muundang ka? Nabalaka man gud ko nimo, ma. Luspad ka kapag usang adlaw. Unya karon naglisod sa kaginawa. Okay na ko. Sa kakapoy rato na ko. Ma, Ang akong gisulti mo ay tumana, Joanna. Dili ka muundang og eskwela. ma. Nakalitan yung tingali ng lawas ni mo. Kaya kung saan man gud wa man ka maanag trabaho nga hago gud kayo ka. Kaya dili man jud ka patrabon atong aning nimong banagod. Mo bitoy na. Una-una na ko, day. Ay. Lisura man di ay, uy, kung watay katambayayong. Pero sa samang higayon, dili ka pwedeng mag-give up tungod kay naa kay mga anak nga nagsalik nimo. Correct ka, day. Ay, pero sige lang, uy. Laban lang. Total, pila naman lang katuig kung mahuman na si Joanna. Kung mag-graduate na ng imong anak nga kamagwangan, na nakikaabag puhon. Gusto ka, day. Ay, mapangon ako. Kinahanglan akong mag-andam sa pamahaw para sa mga bata. Kunya ni kauman, magumpra pa kong ingredients para ini himo na kupan. Ay, sakit man akong tangkuko. Sa ako tingali ng pagkatuog da. Nibalik yung kog tuyo. Kay nipalit ang akong anak kog paan nga ni. Unya, inyong paan dili makaon. Unsa man? Ikaw kung ikaon, ani be? Kung makaduot ka ba? Kagahi, ani? Makapangag manis ngipon? Mura naman igbato kagahi? Unsa man? Ah, kaya lamya na! Lamya ng pani mo! Ma'am, kilapay mangkot ko ni mo span. Maunay angay sa mga negosyante nga maro parehas ni mo. Dili gyud ka mo lambo sa imong negosyo, day. Kung ingon ana ang imong style. Ma'am, ang kuno nako, doon nagkit ko'y sayop ni Adto,
kay wa ko magbantay sa akong negosyo. Sugad atong hitabua, mas migrabe na hinon ang akong pagpaningkamot kay ang mga tao sa amo, dili naman kayo mapalit sa akong bakery. Gusto nta sa akong anak kapasakag kaso ang babae nga milabay na kuspan. Pero wa na lang ko mangita gubot. Kay nahibaw man kung doon nasabgit ko'y pagkuwang ato. Unya, Ma, kadagan ko di mo giluto nga sudan nga klase-klase nga mga putahe. nauna-una anak ko anak ba? Mao na lang tingali ni akong inegosyo eh. Mamaligi akong sudan niya akong isuroy. Ha? Unya mainit man kaayo. Ay, susay kabalakan ako eh. Kaya ranin ako. Ay, arang-arang. Nahurot yun din tao ng akong paninda nga sudan. May na lang ako'y pambaon sa mga bataan ni Ugma. Unya, marulsap na ako uhon. Sakit man kita akong tangpugo eh. Ano man eh? Pila naman ni kaadlaw nga sakit. Dili ka high blood, Ma. Naguna-una, bitaw ko, day. Magpabipit, Ma. Okay raman ang imong BP, auntie. Normal raman. Ang mao ba, day? Oo, auntie. Nala, sige. Salamat kayo, ha? Gaw, salamat kaw. Dili nagyud mi kinahanglan mo adtog layo. Kay ni aman di kay gamit. Ay, way kaso gaw, uy. Dadalang gud si auntie din kung magpa-BP siya. Sige, gaw. Salamat kaayo. Nga naman ko. Aircon man taning kwarto pero gipaningot man kung bugnaw kayo. Usahay, ako nang itago sa akong mga anak nga ako gibati. Kay dili ko gusto nga mabalaka sila og matandog ang ilang pagtuon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagpa-check up ko sa akong BP, pero matod sa akong pag-umangkon nga medical course ang gikuha, normal raman ko nung akong BP. Pero nganong sige man nagsakit ang akong tangkuko? Ikaduhang pangutana, doon ay panahon nga mura kong malipong, unya ang mga tao makabantay na ako nga luspad sa kuno ko. Unsa man kaha ni? Posible kaha nga anemic ko? Pero may mugod kong kuwang sa tug. O basig, stress lang ni. Ikatulong pangutana, sa tinuod lang, maglisod yun ko og katog. Doon na pa mo ikasuggest na tambal pampakatog nga dili na magkinahanglan og reseta? Doon ay miingon ako nga imnan lang ko nunin ako og cetirizine aron makatog ko. Pero di ba para allergy raman na? Pwede ra ba day kung moinom og cetirizine bisag way allergy? Ikaapat og katapusan, doon ay panahon nga bisag bugnaw, panington man gihapon kog bugnaw. Unsa man day ni? Kuwang ba og vitamins ang akong lawas? Unsa man nga vitamins ang inyong masuggest nga akong imnon kada adlaw para dili maluya ang akong lawas? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marites. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako, once again sa Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist saka medical doctor ug usa ka psychiatrist. So ang ato magtatampo karong adlaw si Marites, 45 years old, taga Cebu City, usa ka widow, ay mga anak, may tungod kini sa iyang mga problema sa blood pressure ba to? Oh, masa na bati nga to sa drama. Tapos problem ni Marites na iyang blood pressure. Mane imong blood pressure Marites. Sa ba kining way so dato pitaka mo taas itong blood pressure. Di ba, Julita? Ni si Julita o si Joel de la Piña, musta man mo da? Naot na isod yung pitaka para dili mo taas yung blood pressure. Magpa-check up ko sa akong BP pero matod sa akong pag-umangkon nga medical course ang gikuha, normal ramang kuno akong BP. Pero nganong sige man og sakit akong tangkugo. Basig na kay lisyon si tago. Atong ginaibalan nga ang normal blood pressure is 120 ang systolic, nga 80 ang diastolic. So may daghang mga hinungdan nga masakit atong tangkugo, basig nabikil ka pagkatulog nimo or basig gibunalan ka sa imong kinsa nagbunalan mo.
Di bitaw ay. Kining matulog ta nga ay mong liog di bitaw comfortable sa imong pilo. Posible na pagkabuntag mo tikig imong tangkugo, ha? Or basig kulang kag mga vitamins, these are possible factors. Unsa kung dili lang taas imong blood pressure, unsa may i-consider nga taas og blood pressure? Kana mga tag-as ni kayo 140/90 pataas, stage 2 na, no? Kung ang imong blood pressure 180/110 pataas, kinahanglan ka nag-hospital na ka. Unsa may makapataas atong blood pressure, ha? Mao ni inungdan. Kining mga obese, ha? O kay balog si Marites og tambok-tambok man o dili ba kay tambok, no? Obese, nga kulang sa exercise, kaya kulang imong dili ka healthy diet, no? Kinang kaon kag kanang high potassium diet, no? Para dili ka makuan kining sakit ug dali, no? Kining banana daga as nagpotassium. Lower ang imong salt intake. Kung katong na nabako, hunong na mo ba? Katong nang marijuana og shabu, hunong na mo. Kaya maayo nga itong pagkatulog, good positioning, avoid stress. Okay, mga tao nga under stress, purbida, sakit na naman tangkugo. Kaya naging stress man good, magkakos og contraction sa atong mga muscles. And usually, kung under stress ta, ang muscle nga ma-involve is the occipital muscle, kining at the back of our neck. So, mo na usa sinungdan nga mag-headache ta because of muscle contraction. Okay? Sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga mura ko malipong. Unya, ang mga tao, nakabantay na ako nga luspad sa daw ko. Unsa man kahani. Posible kaha nga anemic ko. Imibigog kung kuwang og tulog. O, basin stress lang ni. Kuwang kag tulog. Usa na sa mga hinungdan. Sa kunang gingon, usa sa mga hinungdan, kulang og tulog na makakuan sa imong blood pressure. No? Yung edad ni mo, Marites, 45 years old, middle age, di mapagkatigulang, no? So, little exercise, mong liog, pa-flex-flex niya, gentle massage can help, and then you eat a healthy diet. Kung kulang kang tulog, mo na tubag sa mong pangutana, nganong dili maayo mong paminaw, kaya we need to sleep. Nganong ma-sleep man tayo in order to maintain our homeostasis, normal physiological functioning sa itong lawas, ma-recharge ta, ma-recuperate, pulihan ang mga energy spent the day before, ma-replenish. In other words, para nga the following day, ready na sad ta sa mga daily activities nga atong pagasubang sa gubangon. Sunod nga pangutana, sa tinod lang, naglisod gyud ko og tulog. Doon na ba mo'y ikasuggest nga tambal pang patulog nga dili ra magkinahanglan og resita? Doon na niingon ako nga imnan lang kuno nako ni cetirizine aron makatulog ko. Pero di ba para allergy ning cetirizine, pwede ba dahil ni imnon og cetirizine bisag walay allergy? Ako naginom sa kog cetirizine usahay kanang nakoy allergy kanang gisip-on ko. Makaduka gud yun eh. Basta mga antihistaminic makaduka ni siya. Pero ang purpose sa cetirizine is anti-allergy. Side effect lang niyang dizziness or nang katulgon ka. So kung tulog ang imong problema, I rather suggest you take mga hypnotic medicines nga kinahanglan og prescription. Mahingnuan ako mga pipila kaning zolpidem o Stelnox. O na kasagaran ng resita sa akong mga pasyente nga dili makatulog. Or you can take mga anti-anxiety medications like alprazolam or mga benzodiazepines. Okay? So, sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga bisag bugnaw pero paingon sad kog panington sad kog bugnaw unsa man diay ni kuwang bakog vitamins posible ug may mga vitamins nga i-suggest sa imo nako kadala adlaw para dili nako magluya akong lawas. So daghang katag mga commercialized nga mga vitamins pero kini mga vitamins makuha rin sa atong pagkaon. So you take green leafy vegetables, egg, milk, mga banana, avocado kanayon ana kay makatabang na sa ingnon ta normal functioning sa atong lawas, no? Ug pananglitan gani luyag gyud ka. You may suggest nga magpakuha ka og complete blood count. Basi ubos ka og hemoglobin. Kung magka-hemoglobin, you may eat iron-rich food like palaya o sa pamandiha nga makabos sa imong iron deficiency kung pananglitan kulang kag iron. So, complete blood count, dili man siya mahal. Mapakuha lang kag blood sample niya. Paghatag sa result, mahibala nimo kulang kag mga electrolytes, unsa pa man diha, sodium, potassium, calcium, magnesium, unsa pa man diha, makita man nimo sa
laboratory result, no? Ngadto ka sa mga laboratory centers, pakuha kag blood sample para nga makuhaan ka og hemoglobin, hematocrit, RBC, WBC, platelet count, ug sa pamandiyang mga kita, BUN, creatinine, SGPT, SGOT, daghan makita sa imong blood laboratory exam. Alright? So, inaat nakasabot ka sa kung speaker nimo o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much. And to all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka Reman. Daghang salamat o maayo.